Welcome back mga kapuso, nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live kagahapon sa pag-abli sa Fire Prevention Month 2023 ning Marso. May pahigayon og lain-laing makalihukan ang mga fire stations dinhi sa Central Visayas. Pahinumdom nila kini kanunay nga mag-I am ready gyud sa bisan unsa mang katalagman labi na gyud sa sunog. Sa unang adlaw sa buwan sa Marso, buksan sa nakalaing-laing fire stations sa Bureau of Fire Protection ang mga kalihukan subay sa pagsaulog sa Fire Prevention Month. Ang uban nagmotorkada uban sa pagpatingog sa mga siren sa mga fire truck. Gawa sa pagbansay sa katakos sa pagtubag sa alarma sa sunog, nangandam usab sila sa pagtubag sa katalagman sama sa bagyo, linog ug uban pa. Sa tema nga, sa pag-iwas ng sunog hindi ka nag-iisa, buti palanog sa BFP nga mamahimong mapugngan ang pagsaka sa insidente sa sunog kung adunay pagtinabangay. Ug subay ni makapuso, makauban nato karon opisyal sa BFP 7 ang hepe sa ilang Regional Operations Division Fire Superintendent Raul Bustalino. Maayong buntag sir ug welcome sa programa. Yes sir, may buntag no og sa tanang viewers no sa atong Regional TV, GMA7 Regional TV sir. Daghang salamat sir for joining us this morning. Nasugdan na nato kagahapon ang atong mga series of activities sir in line sa Fire Prevention Month. Ngano day sir nga magsaulog magyutaon sa may significance nato aning commemoration nato matag buwan sa Marso? Actually, dili lang gyud na Marso maoy ko ano nga gikonsidera nila nga tungod kay init, pero kani ang kuan niya ang reference ani is gikuan ni siya tungod sa presidential proclamation no. Number 115-A no nga declaring every March of every year as Fire Prevention Month. So gahapon doon naman tay mga kick-off activity no sa regional office na to, and even simultaneously done siya sa mga ubang nga mga city and municipal fire stations. So tema nato karong tuiga sir sa atong celebration. Yes sir, ang atong kuan karon is sa pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa. So atong gi-emphasize ani nga kuan gyud kanang mutual kuan gini siya concern no when it comes to fire safety. So inubanan sa atong mga stakeholders, atong mga constituents sa Central Visayas, maghugop ta no nga malikayan gyud ang sunog na to tungod kay ang sunog nagikan mo ni sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, establishmento. That's why dili lang kaakuhan sa Bureau of Fire Protection kundi kadtod sa mga stakeholders na to. Ang kinahanglan ng kooperasyon sir sa tanang Yes, sektor. sir. Mutual cooperation. Yes sir. Base sa inyong datos sir diri sa BFP 7 Central Visayas, unsa may pinaka common sir nga hinungdan sa kayo? Yes sir, mostly sir is kaning open flame. Oo. Kaning unattended nga mga kuan, mga gasera, kaning mga kuan electrical system nga wala ma-maintain inana, oo. Overloading, octopus connection, mao ni kasagaran nga mga kuan gyud naguna nga hinungdan sa sunog sir. Kini nga mga factors sir pananglit electrical connection nga wala ma-maintain or open flame, unsa man ni sir murag na nakaligtaan, makalimtan na lang ni kasagaran sa mga panimay, labi na ning mga loose connection sir? Yes sir, isa sa nasa kuano na usahay mo tungod sa kabisi no, labi na karon kay nibalik na ta sa normal no. For the past 2 years nibalik na kita sa normal, so that's why ang atong mga nagpuyo sa balay mo balik nagtrabaho, na usahay makalimtan na nato nga ang atong mga appliances diya nakasaksak pa no inana, so naiuban diya mo overheat na siya no, inig overheat. So mo na gitawag nato og lost connection no, kuha na siya no, mga hinungdan sa sunog. Oo, mo ni kasagaran din kaning mga katol, no, kaning mga katolsad. Biyaan. Oo, biyaan. Oo nya, o di ba paliron sa hangin ng kuan, mga kuan diya no. So ato paingon sa katol, so mga nga mo ni kasagaran nga hinungdan sunog. Yes sir. Base sa inyong kuan sir, sa inyong statistics, kumusta man ang fire incidences nato sa Central Visayas last year sir? So far sir, nagkuan gyud no, dunag slight increase sir no, as compared to 2021 and 2020 no. Nag-increase gid siya og something like 20 plus no ang increase no. Then sa damage to total damage, so sa amount of damage po significantly increase po sir kay nag-double no. Kay hinumduman nato katong sunog sa kuan sa Shaldan International Factory no, katong industrial fire nga 175 million ang damage. Ang damage ato plus kato pag yung 7 Arts nga cinema sa may Ligaspe no nga
nitala gito siya 59 million o gato pong merkado sa Danao nga 52 million. That's why ni-double siya from 332 million niabot gid siya og 771 million Last year. ang damyo, sir. Yes, sir. From 2021 ngadto sa 2022. Pila ka insidente sa sunog atong natala last year, sir? Last year, sir, nitala ta og 974 no nga sunog region-wide na siya, Region-wide. region-wide. So mo lagi na nga di gina to kalikayan na ingana no kay bisan na na may mga activities like uplan ligtas na pamayanan nga nagrekorida ang atong mga partak diya sa mga communities na to, sa mga barangay mag-conduct og mga symposium, mga lectures. But then mao lagi na karon nga tema magtinabangay gyud, maghugop gyud kay kinahanglan kaning kuan magod kaning perceptive magod mutual kuan gina siya cooperation. Concern. Yes, sir. Oo. And in line with this, sir, mga ilami sa inyong mensahe, just to cap this off, sir, mensahe ninyo gikan sa BFP sa atong mga katawhan, sa atong mga kapuso nga nagtan-aw. Sir. Yes, sir. Salamat no sa kagayunan nga gihatag no sa GMA7 labi na karon nga gasugon ng atong Fire Prevention Month nga kick off gahapon. Again and again among ikuan sa atong katawhan no sa Central Visayas nga pagmatngon kita sa sunog, mo participate kita sa pag prevent sa sunog no. Ug atong di na to kalimtan nga ang Bureau of Fire Protection 7 naa kanunay no andam og tagana nga mo tabang no sa atong mga constituents 24/7. Salamat.